Duha ka pulis ang patay sa Maguindanao kinsa nakatakdang mahimong pusher buyer sa himon untang bypass operation diang napusilana sa ilang target. Samtang nakuha sa mga otoridad ang usa ka dakong bitin ilawom sa usa ka sakyanan sa Cebu City ug sa nasod Indonesia. Kapin 160 ang patay atol sa pagtayog sa magnitude 5.6 nga linog. Si Jai Ramondes sa report. Patay ang duha ka police asset nga nagpakaron ingnon nga pusher buyer sa illegal nga droga dihang gipusil sa ilang katransaksyon pasado alas 9 sa buntag gagahapon Nobyembre 21 sa Barangay Marges Dato Udin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Naila mga police asset nga sila alias Tox ug alias OG nga nakahiagom ug samad pinusilan sa ulo gamit ang 9mm pistol. Tumala sa investigasyon, mismong ang suspect o target sa himuon unta nga bypass operation ang nipusil sa mga pulis nga nakasakay sa likod sa sakyanan kung asa mahitabo unta ang transaksyon. Dayon sab gining nakasibat busa palayong ginapangita sa mga otoridad. Samtang, na-rescue sa mga personahe sa Special Rescue Squad sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office pasado launa sa hapon kagahapon ang usa ka reticulated python. Milikos kini sa gasoline tank sa usa ka sakyanan. Kinahanglan pasab nga ipadapli ng maong sakyanan tapad sa gasoline station aron maalsa kini ug makuha ang maong bitin nga nitago na sa ilawom. Nasayrang ana sa 8 feet ang gitason sa maong bitin nga gidala na sa Cebu City Environment and Natural Resources Office. Ug sa nasod Indonesia, gitayog og magnitude 5.6 nga linog kagahapon ang capital city sa nasod nga mao ang Java. Muabot sa kapin 160 ang patay samtang gatusan ang samaran tungod sa nagubang mga gambalay ug gabalayan. Base sa US Geological Survey, nisentro ang linog sa Sanjur Region sa West Java Province nga dunay 10 ka kilometro ang gilawmon. Dali sab nga girespondihan sa mga otoridad ang insidente. Jaira Mundez para sa Bayan.